Paghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Ang Ginoo sa ngalan samahan sa nagug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, suma sa kalendaryo sa simbahan, karong Domingguha, mao ang ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. 1964, gi-establish ni Pope Paul VI na sa matag ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw suma sa Ebanghelyo, pagatawgon o Good Shepherd Sunday, o giaghat usab kita matud pa ni Pope Paul VI, 1964, nagideklara niya nga World Day of Prayer for Vocations. Mag-ampo ta nga ang Ginoo magpadala siya mga tao nga mahimong mga ngani nga motubag sa tawag diha sa pagka-relihiyoso, diha sa pagkapari. Busaron maandam ta ang muhala diining Santos nga Misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong hinulsulan ng atong mga sala. Ginoo, kaloy kami. Cristo
kaluoy kami. Karang Ginoo Diyos, o kami, Ginoo, Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan ang tagita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, dadon tagita niyas kinabuhing dayan. Gloria in excelsis Deo. Sa Diyos, mumanay sa iyo. Ang Satanas, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Iyong siwalay, hindi kami nagsamahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. O Jesus, o Diyos sa Diyos. Kami, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ang lingkod sa tuwa, sa Diyos Ama, Ginoong Diyos, sa Espiritu. Amen. Magampo kita, magagagahom og tunay nga Dios, dada kami nganhas katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langit nun, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalahantay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo,
sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo, mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit, karon aron mahitungod sa naayong buhat nga nahimo alang sa bakol, ug sa unsang pagiha siya na ayo, nan, angay masayod kamong tanan, ug ang tanang katawhan sa Israel, nga kining tawhana nga nagtinhog dinhi sa inyong atubangan, na ayo sa hingpit, pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus, ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus, mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan, makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga matutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo, kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo, kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Kung siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo kang ako maluluwas. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Paladungan ninyo unsa kadako
ang pagigugma sa amahan kanato. Gigugma kita niya pag-ayo, nga tungod niini, giisip kitang mga anak sa Dios, og kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayon. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo banaa kaniniya. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan, inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay og tag-iya sa mga karnero. Busatukbon sila sa lubo og patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit kay sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga amahan nakaila kanako, ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero, ug sila nakaila kanako, ug ako andam pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan, dadon ko usab sila nganhi, ug mamati sila sa akong tingog, ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na igugma kanako, ug ako andam, ngamot pagtugyan sa akong kinabuhi, aron madawat ko kini pag-usab. Walay makahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niya nausab kita sa atong matag Domingo nga misa alang sa mga masakiton. Nagihatod ka nato sa maayong kabubuton sa mga kamadrihan sa St. Paul Missionaries nga ang ilang balay anaa manukad dinhi sa Jones Avenue sa Cebu City.
Daghan nagnunot niining atong Sibya pinaagi sa telebisyon kining atong Sunday Healing Mass. Malipay ta nga makadungog nga ang mga binilanggo diha sa atong provincial jail nagnunot pud sila. So maayong buntag ninyo dihang mga binilanggo natmong mga igsoon. Ug labaw sa tanan kamong anaa karon diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay nga tungod sa kakulian sa inyong lawas nga doon na mo'y dagkong sakit nga gihambin, gihatod gayud kini kaninyo alang nga kamo matag Domingo makaapil, makapadayag sa inyong pagtuo sa pagsimba o pagdaig sa atong Ginoong Hesukristo. Karong Domingo gitawag o Good Shepherd Sunday tungod kay ang Ebanghelyo nga bag-o pa lang natong nadungog, naghisgot man kabahin nga ang Ginoo iyang gitandi o gihilagway ang iyang kaugalingon sa usa ka maayong magbalantay. It was in 1964, Pope Paul VI iyang gi-establish ang World Day of Prayer for Vocation. Aron kini pag-aghat sa mga magtutuo nga motubag sila labi na gyud diha sa espesyal nga tawag sa kinabuhi sa bukasyon sa pagkapari, sa pagkareliyoso or consecrated life. Sa simbahang Katoliko dunay upat ka kutong ang bukasyon sa mga magtutuo. Kaminyoon, consecrated life, pagkapari o diha sa kinabuhi sa pagka-relihiyoso. Apan nasayod ta nga kitang tanan isip mga binyagan, gitawag ta gayod sa tanyag sa Ginoo nga atong dadon. We go to the world and spread the good news of salvation. Sa to pa, sanglit kay kita mga binunyagan man, doon natay dakong responsibilidad, doon natay dakong kaakuhan, o kinahanglan nga atong tubagon ang hagit sa Ginoo, nga atong dadon ang mensaheng maayong, ang mensahe sa maayong balita ngadto sa kalibutan. Ang kalibutan nga dili motuo Ginoo, ang kalibutan nga daw, ang kalibutan nga hakog, ang kalibutan nga materialismo. Mao kini ang atong hatdan, atong tanyagan, tagaan sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Mga igsoon, ang atong pagkabinunyagan, kada usa nato, mahimo usad kitang o giisip usad kitang mga maayong magbalantay. Kay kada usa nato dunay mga tao nga gipiyal kanato sa atong kinabuhi aron diha nga kita isip mga binunyagan, isip kita nga mga magtutuo ato silang bantayan nga makadungog unta sila sa hustong tingog sa atong maayong magbalantay. Akong paningkamutan nga itanyag ug unsa may mga karakteristik sa usa ka maayong pangulo. First of all, to be a good leader, o kita isip Katoliko Kristiyanos man, ang atong hubad sa pagkapangulo mao ang pagtamod sa servant leader. Pangulo siya apan siya usa ka ulipon nga pangulo. Sa to pa mualagad iyang ihatag ug ihalad ang iyang tibuok kinabuhi alang sa mga tawo nga gisangon sa iyang pagkapangulo. So para nako unsa may nindot nga batasan o kinaiya sa usa ka maayong pangulo. A good leader must always lead by love, motivated by love. But what kind of love? Of course, kay mga Kristiyanos man ta,
kanang gugma nga sumagyod ni Kristo, kanang gugma nga gikan ni Kristo, ang gugma nga mahibawong mo sakripisyo, ang gugma nga kahibawong mo antos. So ang usa ka maayong pangulo, kinahanglan magasukad gayud ang iyang pagpangulo diha sa kinaiya sa gugma. Tungod kay kanang gugma dili man na tapulan. Nya ang gugma dili na kapuyan. Ang gugma kanunay gyud niyang buhaton ang tanan alang sa kaayuhan sa iyang hinigugma. Mao na nga ang usa ka maayong pangulo sanglit kay siya minanduan man o gisugo man sa gugma, mao nang mahibaw gyud siyang musakripisyo, muantos tungod og alang sa iyang mga panon. A good leader must always lead by example. Dili pinaagi sa pulong, kundili ang iyang kinabuhi mismo, ang iyang mga lihok, ang iyang mga buhat, lanog kaayo, aron nga ang iyang panon, mununot niya ug mutuo sa iyang maayong ihemplo, isip siya maayong pangulo. Nadinhis ming Danilya, tingali nakamatikod mo nga, inighuman ako og misa, muduol ko sa atubangan, unya, akong paduolon ang mga bata. Ako ning gihimo sa bag-o pa kong pari. Nga ako gyung tawgon ang mga bata, aron sila muduol sa altar og muamin. Unsa may katarungan? What is the reason behind why after the Mass, magpaamin man kus mga bata? Hindot kaayo ang nahitabo tungod kay sa katuigan, sa gitason o sa gidugayon sa akong pagkapari, akong ikahibalag ang mga bata nga nanagko na sila ug di gyud sila malimot. Nasa gagmay pa sila, mudagan sila atubangan sa altar ug muamin sila ug it lived an imprint, an interpretation sa ilang kinabuhi. Nakadtong maong yano kaayo nga buhat nga magpaamin ko nila, hangtod nga sila nga nadagko, nakahatag tog dako kaayo nga influensya sa ilang pagtuo sa Ginoo, mga igsoon. And for me, that is an example that we can lead people by our example, not by words, kundili ang atong mga binuhatan, simple gesture of goodness and kindness, attention, makapadani sa panon sa mga tao nga gisangon kanimo ngadto sa kinabuhing matarong. So a good leader must always lead by good example. Ikaduha o ikatulo, a good leader must always be available. Sa kanunay, kana bitaw ang giingon sa kanta, what is love without time? So kay ang imong pagkapangulo nahasukad man sa gugma, mao na nga ang tinuod nga gugma mohatag gyud siya panahon sa iyang mga sakop. Availability. Dili anang panultihon ba nga sayon duolon pero lisod pangitaon. Sayon untang duolon pero hastang lisura pod pangitaon, mga igsoon. Meaning, a good leader must always have the time. Ang iyang presensya, ang iyang panahon alang sa iyang mga sakop. A good leader must always have the right vision or direction sa iyang pagkapangulo. Na siya as a good leader, mag-unagid siya diha sa iyang pagpangulo. Nganuman, kay tataw, klaro kaayo ang iyang padulngan. Sanglit kay kita mga Katoliko, Kristiyanos man, ang atong giya sa atong padulngan, of course, the Lord Jesus Christ Himself claimed that He is the way and no one comes to the Father except through me. So sa to pa, ang usa ka pangulo, nakahibaw siya asa siya padung, kay wa man gid niya ilingiw, wa man gid mawa ang iyang pagtan-aw diha sa atong
maayong pangulo, ang maayong magbalantay nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. So ang usa ka maayong magbalantay, doon na siya'y padulngan, doon na siya'y maayong panglantaw. Mao na nga sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, salamat tungod kay ang Ginoo naghatag kanatog maayong panglantaw, maayong paingnan. Kay lagi niingon man siya, I am the way. Ang nakanindot pod aning pag-ingon sa Ginoo nga I am the way, wa ta niya pasagdi nga ilang gitudlo sa iyang kamot simod ang agianan, kundili Jesus himself becomes the way. He is the way. Sa to pa, sama sa gimugna sa atong Santo Papa, ang Synod of Synodality, walay maguna, walay maulahi, magdungan tagpanaw, ug ang atong panaw tataw og klaro kaayo tungod kay ang atong agianan, si Kristo man ang atong agianan. Ang usa ka maayong leader, doon na siya empathy. Panahon sa paghilak, mohilak siya. Panahon sa kahudyaka, makighudyaka siya. Panahon sa kalipay, duyog siya sa kalipay sa iyang mga sakop. Doon na siya'y kasing-kasing, doon na siya'y pagbati sa iyang mga sakop, mga igsoon. Ug ang katapusan nga para nako, ang karakteristik sa usa ka maayong leader, doon na siya'y relasyon, doon na siya'y intimate relationship with his constituents, sa mga tao nga gisangon kaniya, mga igsoon. Kana ba ang iyang yung tahoron ang dignidad sa matag tao? Kay para sa usa ka maayong leader, a Christian leader would always consider his constituents as the living image of God. Mao nang iyang yung tahoron ang dignidad, respetaan yun niya. Dili niya pasakitan, dili niya biyaan, dili niya daog-daogon ang iyang sakop, kundili iyag yung itahan. Ug sama sa atong maayong Pangulo, sa nahitabo sa milagayang Biyernes Santo, iyag yung gihalad ang iyang kinabuhi. Aron kita nga iyang mga karnero, ang iyang panon, makabaton gyud sa tinuod nga kinabuhi. So salamat niining atong pagsaulog sa ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw sa Ginoo, tungod kay gipahinumduman ta nga si Kristo ang atong maayong magbalantay, kanunay gyud siyang nag-agak ug naggiya kanato sa atong panaw sa kinabuhi. Doon namang guroy, giingon nila crisis of leadership o crisis of authority. Kay sagad nga mga tao nga giisip natong mga pangulo, nga gihangad natong mga pangulo, malagmit na nga pakya sila sa ilang pagkapangulo. Nya para nako doon ay upat, kung wa ko masayop. Number 1, kinsa man? Atong mga politicians, they are the leaders of our community. No? Yan ay hibaw na mo. Labi na dinhi sa atong nasod. Dili tanan, pero sagad lang, no? Atong mga politicians, no? Nanagan sila, dili lang aron pag-alagad, kundi gihimong negosyo ang ilang pagkapolitiko. Ikaduha, kinsa man? Mga pulis. Bantay sila sa kalinaw, gitagaan sila natog armas, aron ang ilang armas pagpanalipod nato. Kita na ilang gipanalipod, kita may ilang gipamusil. Adili tanan, no? Ikatulo, nga P, professors, dili sa lagi gihapon tanan, no? Ang atong mga magtutudlo, mga igsoon. Ikaupat, kinsa man ang ikaupat nga P, atong mga kaparian, mga pari, priests, no? Pakyas, tungod kay sila nga maayong giisip nga atong magbalantay, apan adunay kapakyasan nga nahimo ang mga pari. Ikalima,
Thrilling ka ini. Sa maning ikalima, nga doon ay authority, crisis and authority, nga igsoon. Parents, no? Ginikanan, nga igsoon. Nga nahibaw gayud kita nga ang tanan magasukad yun diha sa ginikanan. Ang pag-umol sa usa ka tawo magasukad yun diha sa ginikanan. So, ang akong buti pasabot, mga igsoon, nining atong pagsaulog sa ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagabanhaw sa Ginoo, mahinumdum unta kita kanunay, nga doon natay maayong magbalantay, nga kanunay nag-agak, nagiya, ug siya maoy nagdala kanato ngadto sa dapit nga gitagana alang sa atong kadaugan ug kahimayaan, sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Hinaot pa unta. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulok adlaw na banhaw, bisaka sa langit nagalinggo sa tulo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mahisama unta kang Kristo, ang maayong magbalantay, nga andang magpakamatay alang sa ilang panon, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia Nga ang paagi sa pagpangalagad sa mga lideres sa atong nasod, dili unta mahisama sa mga magbalantay nga sinuhulan, nga mukabad sa pagdagan sa panahon sa peligro kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia among pag-ampo. Kaniining World Day of Prayer for Vocations, ang atong mga kabatanunan magpatalingog unta sa tawag sa Dios sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia among Nga moabot na unta ang takna sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, aron matuman ang gipangandoy sa atong Ginoo, nga mausa ang iyang karnero sa usa lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga imon tang isipon nga takos o nga puslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga makaplagan unta sa maayong magbalantay ang mga nangamatay, ug dadon ngadto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Amahan, gibanhaw mo sa Jesus gikan sa kamatayon, pangayoon namo nga imo kaming mugnaon pag-usab ngadto sa kinabuhi nga mahimayaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God, and precious. Amen.
Christ, very Lord, God will bless you. Lord, bless you. We will drink this saving cup and feel your presence, O Lord. As we offer these bread and as we bring you this wine, bless them, Lord Jesus, feed us now, give us life. Send us your Spirit, the source of our lives, and together we will serve you with love. Pagampo mo mga igsoon, naroon ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Itugot Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit kay wala siya mohunong paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug sa dihang sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban si Kristo nga gikahalad dili na mamatay siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagsangya mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santo, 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 Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang santos, padala mo ang Espiritu ron pagsantos, ining mga gasa ron mahimo kini alam kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo, sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyang pan, pasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya kalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini Panginam kamong tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, subag og tunay kasabutan, dugo ngayon alang kaninyo alang sa na mga tao, mga sala mapasayl, buhatan niya ron paghandom ka na. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan ning pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan, at pasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang og moalagad kanimo. Himuha nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan, himuha nga mahingpit mi diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa daang mga pari. Namdumi nga among mga igsoon nga nangamatay. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming iyan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria putlig kasing-kasing, uban ni San Jose iyang bana mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban nila mo ikaw daygon ug himayaon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniyang diha kaniya gihatag anak kanimo makagahom nga mahan dihas kayusa sa Espiritu Santo dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magambuta samahan atong gamito ng mga puong itudlo sa ating mga nabos.
Padayo minimo Ginoo ay maluwason sa nandautan nagatagi mi sa kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang napaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, iyaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Karon atong ipakita ang atong pag-inigsunay, nya inya may imong tubad. Are you a good shepherd? Sige, inay mo tupad. Maayo ka bang magbalantay? Kini mo ang kordero sa Dios sa nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan, mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, nila pa kayong kalawat. Panipamulong lamang maay. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Umayong magbalantay, patalighugi kaming imong mga panon, ug ipahimutang diha sa sibsibanan, nga walay katapusan kaming mga karnero, nga imong gitubos pinagis bililhong dugo sa imong anak, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kamong nagnunot, kamong naa sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay na masakiton, mahimo nga inyong patapot
inyong gunitan ang inyong TV monitor alang sa panalangin, pagampo alang sa masabkiton. Iduko ang inyong ulo o pangayua ang kaayo, ang kaluoy, ang gugma, ang pasaylo sa Ginoo. Aron iuli sa Ginoo ang imong kusog sa imong lawas, sa imong kalag, sa imong unahuna, sa imong kasing-kasing. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailo diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug sa iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pahimudsan ko na lang ning higayon nga kamong nagnunot og nananaw, miapil og misalmot nining santos nga Eucharistia alang sa masakiton, among ipahibaw kaninyo nga dinhi sa Archdiocese Shrine of the Immaculate Heart of Mary sa Mindanilla. Doon na may mga kalihukan sa matag unang bulan, sa matag unang Sabado, sa matag buwan. First Saturday Devotion. Ang una, idapit mo namo kung mahimo nga mukuyog mo sa penitential walk. Matag alas 4 sa kadlaw. Inig Sabado. Unang Sabado sa matag bulan. Ang tuyo ani atong gitubag o gitagaag pagtagad ang hangyo sa mahal nga Birhen Maria for the conversion of sinners. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagangam sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo, halad ang misa di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Kita o maghalit kita, banhaw na siya, sa kahayag niya nalamdagan kita sa tanang paglalakad. Adunay daghang katawhan naghuwat sa payuman, dali na kaigsuunan at tuon ta silang tanan. Lipay kita ug mag-awit kita, nabanhaw na siya, sa kahayag niya nalamdagan kita sa tanan tang pagalakad.